kay si Sam Milby daw gustong i-pribado o i-pribado lang ang rason sa panagbulag nila ni Catriona. Atong sayron mga kasama kung ngano kauban si kasamang Aya Alejandro ang atuang student intern gikan Davao del Norte State College. Yes, Rajuman Leo. Yes. Sa atuang entertainment news mga kasama, mihatag o reaksyon si Sam Milby kabahin sa gibutyag ni Miss Universe 2018 Catriona Gray pinaagi sa interview ni ini kang Karen Davila. Diin gipahayag sa beauty queen nga hinungdan sa ilang panagbulag. Sumala ni Catriona sa maong interview natapos ang ilang engagement tungod na bati niya nga dili paandam si Milby nga mosulod sa kaminyoon. Sa gipagawas nga article sa Pip page, miingon si Milby nga mas pilion niyang himuong pribado ang pipila ka detalye sa ilang personal nga kinabuhi isip pagrespeto sa ilang kasinatian o kaagi. Kahinumduman gikumpirma ni Sam og ni Catriona ang ilang relasyon ni atong 2020 og nag-anunsyo sa ilang engagement ni atong 2023. Apan sa miaging tuig, ilang gikumpirma ang ilang panagbulag human sa mga espekulasyon nga nanggawas. Mao ka na mga kasama kung musulod sa usa ka relasyon, siguro doon nga andam na jud. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Aya Bernadette Alejandro, DNSC intern, Tatak, RMN.